Mayor Acosta nahimong top 2 sa performing mayor sa Northern Mindanao base sa pinakabagong survey sa Busis ng Bayan. Aniya ang kumplitong detalye. Top 2 si Oroqueta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta sa performing mayor sa Northern Mindanao base sa pinakabagong survey sa RPMD Foundation Incorporated nga bag-o lamang nahuman pinaagi sa Busis ng Bayan. Ang survey gihimo base sa detalyadong evaluasyon sa mga mayor sa Northern Mindanao Region aron ma-assess ang mga mayor base sa mga nagkalain-laing mga parametro sa pagdumala. Mao na kini ang ikatulo nga resulta nga migawas sa gihimong survey sa Busis ng Bayan sukad niadtong miaging tuig 2023. Mapasalamaton si Mayor Acosta nga nasulod siya sa top 3 sa unang survey, top 2 sa ikaduhang higayon o karon sa pinakaulahing survey mipwisto gihapon siya sa top 2 nga rank. Nakuha sa Iligan City Mayor Frederick Siao ug ni Usamis City Mayor Henry F. Waminal Jr. ang top 1 isip tie, samtang si Mayor Acosta ang nahimutang sa top 2 sa rate nga 87.3%. Salamat sa tanang nag-congratulate. But to be honest, ako ning ihatag ug itulol ang tanan una sa Ginoo, no, kay kini akong posisyon grasya man ni gihatag sa Ginoo kanako. Mao nang wala lang nato giusikan ang panahon kay iyang gihatag na maghatagan ta og kahigayunan mo serbisyo sa akong katawhan. Ikaduha, magpasalamat ko sa atong mga katawhan. Pinaagi niining atong mga surveys o ratings nga inyong gihatag kay mura grado man ni ang survey gihimo man sa ground, no, na wala ta kahibalo. Nagpasabot nga ang atong mga katawhan iuyon sa atong pagpadagan sa ato ang pinanggang syudad. Magpasalamat ko ninyo kay ako ning himuon nga dungag nga inspirasyon para mas maayo pa ang ako ang pagpadagan sa syudad. We will be working harder. We will do better, no, para mas maayo pagyud ang ato ang pinanggang syudad. Dugang pa sa mayor nga ang kadaugan nga iyang nakabot dili lamang kini para kaniya apan para kini sa katawhan sa dakbayan sa Oroqueta. Tungod kay ang katawhan man ang nahimong inspirasyon ni Mayor Acosta nga makabot ang dungog sa dakbayan. Ang resulta sa survey nagpakita kini kung unsa ka epektibo ang pagdumala sa usa ka mayor sa lugar kung mahiuyon ba kini sa katawhan ug dinhi usab makita ang nahimo ug unsa pa ang planong pagahimuon para sa ugma ug sa kalambuan sa dakbayan. Gipaabot usab ni Mayor Acosta ang iyang pag-congratulate nila Mayor Waminal ug ni Tangub City Mayor Ben Canama nga naa sa ikawalo nga rank nga dunay average nga 76.6%.